nga naantig ang mga netizens sa kaagi sa kinabuhi ni Rene Baterbunya ni adtong high school pa siya. Matud pa daghang netizens ang naantig og naluoy kang Rene Baterbunya human migawas ang usa ka interview sa usa ka vlogger nga si Ako si Bell uban sa usa ka driver sa Elf nga tig-deliver og mga utanon. Sumala sa driver sa panahon nga high school pa si Rene og nag-eskwela sa Davao kanunay kuno kining mang-hitch sa ilahang Elf gikan sa Talakugon padulong sa Davao og pabalik tungod kay wala siya'y pamasahi. Makurat na lang kuno ang maong driver nga mukatkat ra si Rene sa iyahang Elf. Gipaambit usab sa driver nga sa matag biyahe librehon niya kini si Rene sa pagkaon apan kasagaran kini mo balibad pero iya kining pagapugson og diha pa lang kini mo kaon. Gipaambit usab sa maong driver nga buutan og lahi gyud daw nga pagkabatan-on si Rene. Tungod niini daghang netizens ang nagpadayag sa ilang kasubo og pagdayeg kang Rene. Matud pa sa uban, bisan pa sa kalisod sa kinabuhi ni Rene, kaniadto nagpabilin siyang mapainobsanon og dili gustong mahimong palasunon sa uban. Ang maong sugilano nagpakita sa kalisod nga naagian ni Rene sa wa pa niya maabot ang iyang mga damgo og nahimong inspirasyon kini sa daghang mga tawo. Bitaw nulo isa bitaw siya no. Napuntoy ni gawas na bisan gikalintura daw ni si Rene ba. Mauli lagi diri kay syempre Mauli. naman siya nagklase, nag-eskwela. Katupod na ingon tong driver di ay. Sa kuan. Niyon tong driver nga night time daw nga nang hitch kini sa iyang Elf nga gikalintura. Iya dong gioferan og kanang gatas, kape, ni balibad gyud daw, ni balibad kini kay gusto gyud daw siyang muuli og nagpaabot sa iyang papa. Sakit no, makahilak ba sad taw? Kahilak kun sad ko ay. Mura ba kanang matouch pud ta ba nga? Siyempre sa iyang kabatanon ba kanang responsable na kay siya nga pagkakuano niya wala day bisyo ma'am. Kay kanang naa daw ni mga friends dito sa Talakugon niya kana bitong muuban ra sa mga friends. Pero when it comes sa mga inom-inom hanggaton daw siya maingon daw kuno siya nga dili ko kay masuko si mama. No, sakaran nga na no. Na. Bagay 18 ba manghod siya? Kahilak sad ko ay. 18 pa siya ba? Tapos tama na po din katuluon sa muluha mamoy kanang amoy matouch jud ko nga nga mga tawo ba nga bisag pobre gani ang uban ba kay mga batanon karon kay barkalista na bata pa kayo lang nagnaw kanini kita lang astig sila ni garilyo na dayon mag-inom na di jud ko biliba na pero si Rene tungod sa iya ambisyon walay bisyo wala tanan sakit pa yan. Nasakitan ko ay. Tapos yun ato nahitabo sa iya. Yan ang ato ang nahitabo sa iya. Sayang gyud siya ba mo nang mga netizens, mga katawhan, daghan jud kay gisayangan niya ug daghan jud kay ang ni sympathy sa iyang kamatayon. Nya mo nga justice na lang gyud kay ay sakit jud siya oy kay anugon ba ang maong bata kay buutan. Tama ni anugon. Anugon sa ato siya. na lang siya iampo kay mo na may nahitabo. Wa naman kita mahitabo. Wa naman kita mahimo ani no kay wala naman gyud siya prong hangtod ba karon no kay magtan-aw ta sa iyang mga videos, mga gipang share sa mga sakitan ta ba no? Ako kay makahila ko makatulo pa kung luha. Luoy siya oy. Mura ba siya kanang parinti nato nga bisag ka isa wa magita kita niya in person pero kaya mangong kabuutan gud. Tungod sa iyang kabuutan ba laliman ka. Siya. Daghan jud kay nagpamatuod ma'am nga lahi gyud siya sa ubang mga batan-on kay walay inom, walay sigarilyo. Ang iya gyud focus sa pag-eskwela ug sa iyang passion sa iyang sports. O di ba? So ana unta mo mga kabatan-on nga naminaw karon. Hindi kay ipakita niyo nga astig mo, di man guna astig na manigarilyo ug mag-inom. Ipakita din yung astig niya. Chick boy pag yun kay aron dagdag points sa inyong pagkalalaki. Mali, magud na. Yung wala may kwarta gipat sigarilyo nga pre mo sa inyong mama. Ngayo pa sa mama. Hilasan jud ko anong ingon ana ma'am. So para di hilasan si Aya nato. Mag-commercial